Yun. Hey guys. Ako bago pa ako ka mata, gilugay ko nakatulog gabi eh. So karon na ako diri naglingkod-lingkod ko kasi ko gunahon sa akong i-vlog na pod. Kay nama ko diri sa sulod. Unang si ko gunahon nagalingkod-lingkod ko diri unsa kaya akong buhaton. Yo gunahon na isi ko gunahon na unsa kaya akong buhaton. Mutong akong naunaan. Nyara. Ato nanaan. Kay di manggod sa dalan. Dagan kayo mga tarantado nga mga driver. Paano masabi? So mandakop ta og mga tarantado nga driver. Tara, ubanin ko ninyo. So mao na tumaton karon. Kay wala man koy mahuna-hunaan kay diri magud sa itrabawan, bawal. Bawal ang cellphone, bawal mag-video. So maliban lang kay naman mi diri sa sulod. So pwede ra siguro. Paano masabi? Ayun o. So diri ta sa bintana. So atong tanawon diri sa bintana para makita nato actual ang panghitabo. O makita ninyo mingaw kay tanan ang dalan. O gagmay ra kay tanan ang nagbiyahe. So makita na to dire kung unsay mga mahitabo dire sa mga driver. Kasi gara on dire sa Manila, mga kusog kay magpadagan ng mga driver.
hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Wala tay nakita karon nga kuan mga tarantado nga driver karon. So mga driver karon very good sila karon, very good. So, wala sila nagpabaya sa pag-drive. Kaya itong ipaabot ani makita na to actual nga madisgrasya diri kay daghan ka disgrasya diri. So palpak ta karon. Wala tay nasapon karon nga na disgrasya nga driver, pero sunod sa sunod nga video siguro nato nga makita tawag actual nga mga panghitabo. So maura to og daghang salamat.